Nutrisyon at kalikasan, ating pangalagaan. Nutrition Month 2026! Ako si Maria Chona Horilio, nagpuyo sa sitio Canabok. Ang akong mga utan dire na ako'y pichay, na ako'y pinya diha, na kapayas des taas, tapay kamalamunggay, na ako'y alagbate, nasag ko'y mga talong, sili, napako'y kamatis aris ubos. O napaday ko'y mais, na ako'y gabi, napay mga apara sa ubos. O ang pagpananom sa mga utanon usa kadakong tabang sa among pamilya, dili lamang kini maghatag og presko og masustansyang pagkaon, nagtudlo usab kini kanamo sa disiplina sa pag-atiman sa kinaiyahan. Nalipay ko nga nahimong usa sa mga partisipante niining backyard gardening contest. Dako na akong pasalamat sa tanang nagpaluyo og naghatag og higayon aron mapakita ang among paningkamot. Hinaot nga ang among mga tanom mahimong inspirasyon sa uban sa pagpananom ug pagpalambo sa seguridad sa pagkaon sa matag panimalay. Salamat. Mayong adlaw kaning tanan, ako dai si Jaira Mibi Amada, nagpuyo sa sitio Mambagakay, Tamisubay City. Akong mga tanom kay muning alugbate, then napoy okra, then kamatis, yung sibuyas na salot, then ay mais, napoy paliya, napoy kalamunggay. Kining akong tanom dili lang usa ka habi kundi dili usa ka paagi sa paghatag og presko og masustansyang pagkaon alang sa akong pamilya. Ang matag utanon nga akong natanom bunga sa kakugi ug gugma sa pagpananom. Nagtuo ko nga bisan sa gamay nga luna kun adunay determinasyon ug husto nga pag-atiman mahimong mabungahon ug mapuslanon usa ka backyard. Hinaot nga ang akong pagpananom mahimong inspirasyon sa uban nga magsugod usab sa pagpananom alang sa kaayuhan sa ilang pamilya ug sa komunidad. Mayong adlaw sa tanan, ako si Angela Palma, taga sitio Candupa. Ang akong mga tanom ay mga logbate, kalamunggay o saging, ay sayote, then ay okra, sibuyas, tanla, paliya. Ang akong pagpananom usa ka bunga sa akong pagpaningkamot ug paglaom nga makahatag og himsog nga pagkaon sa among pamilya. Matag liso nga akong gipugas ug matag tanom nga akong giatiman. Napainumdom kanako nga ang kakugi adunay maayong bunga. Nagpasalamat ko sa oportunidad nga mapakita ang akong tanom. Hinaot nga kini makadasid sa uban nga magsugod usab sa pagpananom bisan sa ilang kaugalingong backyard. A new melody